Niya kita karon mga kaigsuonan sa atong pagtuon sa Westminster Confession of Faith, chapter 3, section 1 og kining chapter 3 ang uluhan niini is of God's eternal decree. Now, uh, ato usang hatagan og pagtagad kining mga terminolohiya sama sa decree nga word, or at least na dunay qualification ini nga decree nga ang iyang but pasabot eternal kini nga decree, of God's eternal decree. Unsa man ang but pasabot sa decree? Kining decree mga kaigsuonan sama kini sa atong kumpara kini o atong masabtan sa tawhanon nga panabot pinaagi sa paghinumdom nga ang decree or dekrito usa kini ka mando sa usa ka soberano nga personahe sa matag nasod o sama sa Pilipinas, no. Adunay gitawag nato nga presidential decree nga diin ang presidente pwede nga magamando sa tibuok nga nasod sa pagbuhat o pagtuman sa usa ka sugo niya nagikan mismo sa iyang kaugalingon nga mando nga diin usa ka balaod ang iyang ipatuman sa tibuok nga nasod o busa mohimo siya og presidential decree. Sa Pilipinas daghan kana mga kaigsuonan og makita nato nga daghay mga buluhaton sa Pilipinas nga ang ah, ang tinubdan niini ug ang basihan niini mao ang presidential decree. Makita nimo sa ato unya naay mga presidential decree unya number pananglitan diri sa Pilipinas. Number sa decree niya. Daghay mga example ini ug muhatag lang kita pananglitan sa usa ka example nga pananglitan dunay gitawag nga presidential decree number 442 nga ang pasabot ni Labor Code of the Philippines ug kini nga presidential decree usa ka balaod may tungod sa pagpanarbaho ug so makit-an nimo nga dunay daghan nga presidential decree nga gipagawas ang Malacañang gikan sa kauluhan hangtod nga kini ipatuman sa tibuok nga nasod. Og sa diha nga mohimo og presidential decree sama sa Labor Code of the Philippines, so dinha dunay mga patakaran may tungod sa pagpanarbaho sa mga tao sa Pilipinas. Unsay mga patakaran, unsay responsibilidad sa empleyado ug unsa puy responsibilidad sa mga employer ug unsa ang compensation niini sa iyang trabaho ug unsa pud ang mga uh, kining bonuses o unsa pa panahon unya nga sa imong trabaho kung unsay mga obligasyon sa partido, no, sa party sa empleyado o sa iyang employer. So ang matag usa sumala ang labor code doon nagyoy iyang tumanon nga mga patakaran. So dili lang kay sa labor code daghan ang mga presidential decree nga makita diri sa Pilipinas. So doon na kita idea ang pasabot sa decree nga usa kini kabalaod nga gihimo ug ipatuman og ang tanan nga mga lumulupyo niini adunay obligasyon nga motuman niini. Busa
mo kana ang presidential decree. Now, ah diri sa yuta dunay mga gahom ang gahom ang pagpatuman sa presidential decree. O si bisan kinsa nga mulabag nini nga gahom, aduna siya'y kaakibat nga ah, penalty niini. Apan no, tungod kay tao man lang nanglitan na ang atong presidente mohimong decree, tungod kay tao raman siya, no, o tao raman usab ang mutuman niini, dunay mga panahon nga ang mong decree ma-violate o dili mapatuman. No, busa ang decree gumikan sa abilidad nga limitado sa tao sa pagtuman sa mong decree. Dunay mga limitasyon ang pagtuman niini. Now, ikumpar ka na sa decree sa Dios nga ang Dios sa dihang mohimo og decree ang Dios. Usa kini ka paghimo og plano og usa ka paglatid nga daan, no? Lahi ang decree nga iya sa Dios ug sa tao, kay pag moingon ka nga ang Dios mohimo og decree, meaning nga gifix na niya ang tanan nga mga ligid sa panghitabo. No, dili lang kay command kini gikan sa usa ka intelligent being nga Dios ngadto sa intelligent beings sa mga angels ug sa mga katawhan. Ang meaning sa decree nga iya gyud nga gifix ang tanan nga panghitabo, nga ang tanan nga panghitabo gikan sa dagko ngadto sa labing gagmay nga mga panghitabo. Iya na daan nga gi-fix nga siya mismo ang magapatuman niini personally, no? Dunay itawag nato nga providensya, ug ang pagpatuman niini mao kana ang providensya, ang pag-execute niining tanan mao na ang providensya. Pero ang paghimo sa plano nga diin ang Dios, iya na daan nga giplano unsay iyang buhaton nga mahitabo diri sa kalibutan. No, siya mismo ang naghimo og mga plano og mga blueprints sa unsa ang mga hitabo nga iyang ipahinabo, ug unsa ang ligid sa kasaysayan nga iyang ipahinabo, ug unsa ang mga desisyon, no, sa uban usab nga intelligent beings, desisyon sa anghel ug desisyon sa mga tao. Ang tanan ni ana iyang gifix ang tanan. So dili lang kay command kini, no, gikan sa creator ngadto sa iyang creature. Dili kay mere commands lang ang God's decree, kung dili usa kini ka pag-bind sa iyang kaugalingon didto sa iyang mga binuhat gikan sa heavenly creatures ngadto sa earthly creatures, nga gibind niya ang iyang kaugalingon ngadto sa paghimo sa tanan nga iyang hinggustuhan. Now, dili bot pasabot nga gibind niya ang iyang kaugalingon nga mohimo siya bisag di niya gusto. No, ang tanan nga iyang hinggustuhan iyang tumanon, og kana nga pagpatuman niya sa iyang hinggustuhan, o dili ingon nga napugos siya, kung dili iya kining exercise sa iyang free will, pag-exercise niya sa iyang kabubuton. Now, busa dunay kalahian ang decree sa presidente, kay tao raman ang presidente, ug sa diha mo decree siya pwede nga sungagon siya sa iyang mga sakop, ang mga lesser magistrates pananglitan sa dihang dunay presidential decree nga dili maayo og dautan nga presidential decree. Adunay obligasyon ang mga lesser magistrates, ang mga maestrado sibil, no, ang mga gikan sa
sa executive department niya hangtod sa legislative department sa nasod, branch sa atong government o hangtod sa judiciary. Sa diha nga mohimog decree nga dautan ang usa ka executive usa ka national executive sa nasod. Adunay obligasyon ang mga lesser magistrates katong mga maestrado sibil, mga gamay nga medyo subordinates sa presidente, nga mo with all due respect nga mo disagree ug dili mo patuman sa mong bad nga decree. Apan adunay contrast niini ang iya sa Dios, no? Ang Dios sa diyang mohimog decree siya sa eternidad. Ang iyang gihimo ang decree, ang iya usab nga kaugalingon ra, no? Kay wala may iyang kaistorya nga creatures sa eternidad. So ang iyang sa iyang pag deliberate na ini sa eternidad, iyang gi-bind ang iyang kaugalingon unsay iyang himuon panahon unya sa oras. Sa eternidad wala pay oras, no? Atong hatagan og diferensya kining eternity o kining time. Kaning eternity mao kini ang boundless nga duration nga walay sinugdanan o duration sa existence nga walay katapusan. Ang oras, ang time, adunay sinugdanan kay hinimo ra man ang time, hinimo ra man dili man part sa Dios ang time, kibali naa siya outside sa being sa Dios ang time, hinimo sa Dios ang time. While ang eternity is kabahin ka na sa Dios. Kung asa ang Dios, dito usab ang eternity. So busa ang pagbind sa Dios sa iyang kaugalingon dito sa eternidad, unsay iyang himuon, no? Diri sa pag-abot unya sa oras, sa time. Mao kana ang eternal decree. Abot pasabot nga ang tanan nga pagahimuon dagko, no, ngadto sa kinagagmayan nga mga events sa kasaysayan unya diha sa oras, nahiapil ka na sa iyang eternal decree. O ang iyang ni decree siya, ang iyang kaugalingon ra usab, ang iyang gibind nga iyang himuon kini sa panahon unya sa oras, no, sa dito sa oras. No, sa diyang himuon niyang oras, apil ka na sa decree nga himuon niyang oras, o niya diha sa sulod sa oras, kay usamang kini ka extension sa eternity kining oras. Diha sa oras, diha siya magapamuhat sa tanan nga mga butang. Gikan sa 6-day creation hangtod na siya nga mahuman ang creation, no, pag-abot unya sa ligid sa panghitabo. So gidikri niya ang tanan nga panghitabo kay iya man nga gibind ang iyang kaugalingon nga ipahinabo ang maong hitabo diri sa sulod sa oras. Og kana mao ang decree sa Dios. While ang decree sa tao, mo decree siya, pero dili siya mooy mo magatuman ni ana, no? Ang presidente mo himog decree, pero sa paghimo niyang decree, iyang expectation nga tumanon ka na sa iyang mga subordinates o sa tanan nga mga lungsuranon, mga citizens sa maong nasod. Busa ka na nga decree sa presidente, although adunay similarity sa concept niini sa decree sa Dios, adunay diferensya. Kay ang decree sa presidente, ang of course motuman man pud apil ang presidente kay nahimuon man kanang balaod sa iyang personal nga kinabuhi, pero ang iyang expectation, ang gihatagan sa decree niini, ang tanan nga lumulupyo sa nasod ug ang mo sunod sa moong decree mao ang mga lumulupyo sa nasod. So sa Dios wa pay laing binuhat nga nilungtad panahon sa eternidad. So kinsa may iyang gidikrihan adto nga panahon. Ang iyang kaugalingon maoy iyang gi bind ang iyang kaugalingon nga mohimo og mga butang
panahon unya sa paglungtad sa oras. So iyang gibind ang iyang kaugalingon nga mohimo ni anang mga butanga dagko ug gagmay gikan sa pag ah, mugna sa kalibutan sulod sa unom ka adlaw ikan sa kang Adan o kang iba hangtod sa mga anak nila hangtod sa katapusan sa mga kapanahunan. No. Tanan ka na apil sa iyang decree. Meaning nga gibind na ang iyang kaugalingon nga siya mismo ang magpahinabo niini. No? Wala siya mo decree nga na si Mr. So and so. Si Mr. So and so imo ning himuon. Wala may Mr. So and so ni atong eternidad. Ang naa dito ang iyang kaugalingon lamang ug walay bisan kinsa. Now naay tulo ka persona of course ang Dios. So sa iyang decree no diri sa atong naisgutan na nga sa tulo ka persona adunay gitawag nga ontological trinity ug adunay gitawag nga economic trinity. Sa decree niya iyang aduna nay pagbahin sa trabaho no diha sa Trinidad kining economic trinity. No diha sa pagdecree sa Dios no gibahin-bahin ang trabaho dinhi sa yuta diri sa kalangitan ug sa yuta sa tanan-tanan nga mga igapahinabo og ang tulo ka persona maoy nagabind sa ilang mga kaugalingon nga maoy magahimo ni anang tanan nga decree nila. Mao kana ang decree. So ang Dios sa iyang kaugalingon usa ra man ang Dios pero tulo ka mga persona ang milungtad nga moang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Mi-decree pananglitan ang Dios nga ang Amahan maoy magabuhat sa kalibutan. Gidecree sa Dios nga iyang anak maoy mahimong kasangkapan, mo'y word, mo'y logos nga diin ang tanang binuhat mag-exist pinaagi sa logos, pinaagi sa word. Og ang Dios midecree nga ang mahimong agent sa creation mao ang Holy Spirit nga ang magalihok niini mao ang Holy Spirit. No, so ang Holy Spirit mao'y nagapanglihok aron mulungtad ang tanan nga mga butang. Ug mabasa nato ang execution sa mong decree sa Genesis chapters 1 and 2. So kana mao na ang decree sa Dios compare sa decree sa tao. Now, ang Westminster Confession dunay decree ang Westminster Confession. Og dunay decree nga gihisgutan sa Westminster Confession og kini sa chapter 3 hisgutan. Og daghan usab ang mga Reformed Confession sama sa three forms of unity nagahisgot usab niini. Usa kini sa mga pinakaimportante nga tema og usa ka pinakaimportante nga doktrina sa Reformed churches kining God's decree kay mao lamang kini mao lamang kini sa comparison sa time ug sa eternidad ang nagbahin naghatag og distinction parte sa tao ug parte sa Dios. Diri sa section 1 sa God's eternal decree sa chapter 3 sa Westminster Confession of Faith atong basahon. God from all eternity did by the most wise and holy counsel of his own will freely and unchangeably ordained whatsoever comes to pass. Yet so as thereby neither is God the author of sin, nor is violence offered to the will of the creatures, nor is the liberty or contingency of second causes taken away, but rather established. So, dinhi mga kaigsunan, adunay affirmation sa decree sa Dios ug adunay negation sa decree sa Dios. Unsa ang decree, unsay dili mahitungod sa decree. What is God's decree and what is not.
what it is not about. So God from all eternity. Now notice nga ang kaning word nga God niya from all eternity. So God from all eternity did by the most wise and holy counsel of his own will, freely and unchangeably, dili unchangeable, kundi unchangeably ordained whatsoever comes to pass. Now, ang Diyos, nahibalo na kita mahitungod sa Diyos, nga ang Diyos eternal, no? Eternal, infinite, and unchangeable ang Diyos. Siya from all eternity. So, sa tibuok eternidad, sa tanan nga eternidad, aduna na siya ay pagdikri sa tanan nga mga panghitabo. No, walay ang decree sa Dios, no? Coexistence kini sa paglungtad usab sa Dios. So ang decree niya kabahin man usab sa Dios, kay ang iyang plano kabahin man sa iyang kaugalingon. No, ang walay porsyon sa iyang paglungtad sa eternidad nga diin ang decree wala dito. No, ang decree apil na siya sa plano sa Dios. Apil na siya sa huna-huna sa Dios. Busa samtang adunay huna-huna ang Dios, dito nagsugod na pod nga adunay decree ang Dios. Busa kana from all eternity. Unsa gihimo niya in relation sa oras, nag-decree siya. Uni ang iyang decree most wise. No, ato kining makit-an nga ang Dios usa ka maalam nga Dios. He is most wise. Busa ang iyang pagka Dios, dili nato pwede nga questionon, dili pwede na nga atong pagaduha-duhaan. Di pwede nga mo hatag kita og pagsugyot nga murabag gi-question nato ang iyang decree. Ang iyang decree is most wise. Sa ato nga lugar, sa atong nasod diri sa Pilipinas, no, dunay mga tao, of course dili lang sa Pilipinas kundi bisan dito sa lain nga nasod, sa daghan nga mga nasod, sa tanan nga mga nasod, ang mga humanist mo question sa wisdom sa Ginoo. O sana niini, no, ang mga atheists nga naga-question nga kung aduna daw Dios, nganong adunay mga sufferings, dunay mga dautan diri sa yuta, dunay mga sakit, dunay kamatay, dunay kamatayon, dunay mga apan ang kalibutan. No, so ang mga atheist, ang mong argumento self-defeating, kay ang atheist aduna gyud sila gihapon giila nga maayo. So mo question sila nga adunay dautan nga panghitabo, so duna gi maayo gihapon nga ilang giila. So how come nga adunay maayo sila nga giila kung walay Dios? So ato kanang mahatagan og mapahagingan nato dinhi kana gumikan kay apil man kini sa gi-question nila nga kung aduna daw Dios, unta wala unta ang mga apan ug wala untay mga dautan, wala untay mga pag-antos, wala untay kamatayon, no? Busa now ang tanan-tanan ni ana kabahin kana sa wisdom sa Dios. Ang tanan nga mga butang dili nato, no, dili pwede nga mo invoke kita sa wisdom, sa goodness, sa justice kung walay Dios nga atong gihulaman sa mong concept. Busa wisdom kana sa Dios, no, ang tanan nga panghitabo naa sa wisdom sa Dios. Busa ang Dios most wise man siya, ug mao usab ang iyang mga plano most wise. Unya
gi-qualify usab nga iyang plano is most holy. No? Holy kini nga mga plano. Holy counsel. Kaya ang decree ang iyang synonym ni ana usab is counsel. Iyang panambagon. No, dunay deliberation ang Dios ang kaugalingon kay wa may tawo lagi nga makonsulta niya, way anghel nga angay nga konsultahon kay kung mangonsulta pa siya sa iyang binuhat dili na siya Dios. Siya sufficient na sa iyang kaugalingon sa iyang mga deliberasyon, sa iyang mga plano, sa iyang tanan nga pagpanglatid sa tanan nga mga panghitabo. Supisyente na ang iyang kaugalingon og labing maalam kana og di na kinahanglan og konsultasyon. Way makonsulta usab kay siya lamang man gayud ang milungtad ni atong panahona. Ug dinhi ang iyang mga desisyon is holy. Balaan. Walay desisyon sa Dios nga dili balaan kay ang mong desisyon niya ibalaan niya ang iyang desisyon kay balaan man siya. Usa kana gitawag nga mga panambagon sa iyang kaugalingon nga pagbuot, no, sa iyang pagbulutan. Walay iyang pagbulutan nga dili wise o dili holy. No. Now, usa na usab ni ana nga gi-qualify kining decree sa Dios nga dili lang kay wise ug holy kini nga pag-decree sa iyang kaugaling kabubuton kundi free kini nga decree. Meaning nga ang Dios walay nag-constrain sa iya, walay nagpugos, walay nag-influensya sa iya dito sa eternidad, no? Walay lain nga influence whether good or bad kay wa may lain nga naglungtad. Og wala usab ma-influence kini sa iyang daan nga nasayran daan nga panghitabo. Kay nganong nasayran daan niya ang tanan nga panghitabo kay iya man kana nga gi-decree. So dili baliktad nga una nakit-an niya ang panghitabo dayon iya na hindi decree, no. Iyang nakit-an ang tanan nga panghitabo kay iya man kanang gi-decree nga daan. Busa ang Dios dili sama sa panguna-una sa mga Armenians o mga Pelagians. Ang Armenians pananglitan ang ilang usa sa mga argumento may tungod sa pagpili sa Dios sa eternidad. Nga ang Dios daw nagpili, yes, mo angkon man sila. Acknowledge man sila nga adunay pagpili ang Dios sa eternidad. Pero ang pagpili sa Dios sa eternidad, ipili ng daan ang mga tao nga iyang iadtog langit. Gipili sila kay nakit-andaan daw sa Dios nga sila motuo. Dili ka na tinuod kay sa balang kasulatan nganong nakit-an, of course di naman tamo deny nga nakit-andaan nga motuo ako, motuo ka sa ebanghelyo, nakit-andaan ka na, wa nato gi-deny. Pero ang atong affirmation mo ni nakit-andaan nga ako ug ikaw motuo sa gospel gumikan kay gidecree man nga ako ug ikaw motuo. So kung iyang giplano nga motuo ko ug motuo ka sa gospel kay nakit-an na niya dili na decree. Wala na, igo lang nagsunod-sunod siya sa ang hitabo nga dili mo siya ang nagapahinabo niini. Ug kung ingana ang Dios, doon na pa lain nga Dios, dili na Dios ang atong Dios kung mauna nga mosunod-sunod lang, no, mo response lang siya sa eternidad sumala sa iyang nakit-an na daan nga panghitabo. Kung mauna doon na day nagapahinabo nga dili siya mo nagatuyo niini nga lain nga personahe which is lain nga Dios, which is dili kana mo itudlo sa balang kasulatan og illogical kana. So, ang Dios freely, meaning wala siya ma-influence sa unsa ang nakit-andaan niya. Kundi siya mo nag-influence sa iyang nakit-andaan.
no? Siya mo ay naga-influence sa tanan nga panghitabo ug dili ka influence siya ang naga-decree gayon. Busa ang influences niya kana resulta lamang kana sa decree sa Dios. Ang influences niya siya ang nag-influensya sa mga panghitabo, dili nga siya ang na-influensyahan. Busa ang tawag ni free kay wala siya na-influensyahan. On the contrary, siya mao ang nag-influensya sa tanan nga panghitabo. O siya ang nagapahinabo sa tanan nga mga panghitabo. Unya kini dili lang kay free sa iyang part o sa iyang bahin kundi unchangeable usab. Meaning ang tanan nga iyang ipahinabo di na gyud niya usab-usabon kini. No, dili niya usab-usabon. Kay wala may sa iyang mga trabaho, wala may gitawag nato nga back job, no? Sa trabaho sa yuta kung pananglitan ang usa ka engineer mo construct og usa ka building unya mo himo siya sa building sumala sa blueprint, no? Ang gahimo sa blueprint mao ang nag-draft niini nga mao ang architect. Unya sa diha nga gihimo na sa engineer ang plano sa architect, adunay depekto ang maong gambalay. Ang tawag nato niya na sa diha nga gub-on ang maong porsyon sa gambalay nga dili husto, dili mao, back job ang tawag nato niya na sa atong layman's term. Ang Dios sa eternidad wala nay matawag nato nga butang nga mahitabo nga back job. Ang tanan nga trabaho sa oras nga mga magakahitabo dili na niya usbon kay dili man back job, no? Dili na niya usbon ang iyang plano. Now, it might be nga sa oras adunay mga matawag nato nga dunay mga changes diri sa oras na, pero kana nga changes diri sa oras iya usab ka nang giplano nga daan sa eternidad nga dunay changes. Mahatag lang og example pananglitan ng paghimo ni sa tao. Diri sa oras dunay changes kay ang gihimo niya si Adan ug si Eva ug ang tanan nga mga kaliwat nila dayon pag-abot nimo, no, og makita ang kana of course sa Genesis chapter 1 and 2. Pero pag-abot nimo sa chapter 3 natagak o nahulog ang tao sa pagpakasala ug chapter 4 ug chapter 5 ug chapter 6 makita nimo diha nga mga chapters nga dunay changes, dili sa plano kung dili sa panghitabo. Dunay pagpadala sa flood sa kalibutan ug matod diha ang Dios murag ang butpas-but ba ang Dios mi basol, nagbasol ang Dios. Ang tawag niya na sa English, God repented. Ni basol ang Dios nga gihimo niyang tao. Now, ang uban mo kana ang gihimo nila nga objection against ni nga doktrina nga tanawa nagbasol ang Dios, so wa niya giplano sa wala na sa plano, pero karon nahitabo man mo ang nagbasol ang Dios nga gihimo niyang tao. Actually ang kana nga mga term gihulam lang kana sa writer aron kanang word nga pagbasol or murag ang Dios nakahinuklog. Gihulam lang kana nga term gikan sa human term aron masabtan nato unsa ang emotional emotional nga side sa Dios. Of course nagbasol ang Dios, wa man ta moingon nga wala nagbasol, pero ang atong affirmation mo kini, no, nga ang maong pagbasol sa Dios apil usab kana sa iyang decree sa eternidad nga ana nga porsyon dili pa ko magbasol, ana nga portion of time mubasol nako. So mao kana ang atong answer ni anang objection. Nanglitan doon na may 24 oras ang usa ka adlaw,
panahon ni Joshua iyang gi hangyo o gikamand niya in fact ang adlaw sa pag-steady dito sa langit o dito sa kalangitan, nga mo steady siya, nga dili mo lakat. Of course kana pag-anat nato nga murag mulakat ang adlaw, human term kana sa atong kaugalingong term kay balumang kita nga ang earth mooy nagatuyok, no, palibot sa adlaw sa iyang orbit, dili nga ang adlaw mooy nagatuyok sa earth. Of course, sa dihang moingon ta nga iyang gi-stay o gipa-steady ang adlaw dito sa kalangitan, sa ato lang na nga term, wala dili scientific gyud nga accuracy ang atong giaapas diha, kundi sa understanding lang nga yano nga tao. Now, sa panahon ni Joshua iyang gipa-steady ang adlaw. Og of course dili na 24 oras ang usa ka adlaw niadto, kundi ni sobra sa 24 oras. Ang pangutana mo ni, nausa ba ang dagi pa ang ordinaryo nga pagpadagan sa Dios kalibutan? Ang tubag oo, ginausap. Ang pangutana usab mao kini, nausa ba ang plano sa Dios? Ang tubag nato wala mo usab, kay apil sa plano sa Dios nga extend nga si Joshua mo command sa adlaw sa pag-steady dito sa kalangitan, og apil kana sa plano sa Dios, no? Mao gihapon ang katong panghitabo, no? Panahon ni Isaias nga si King Hezekiah, giingnan ni Isaias nga prepare na siya kay kuhaon na siya, wow na ang iyang kinabuhi, mamatay na siya. Og si Hezekiah niadtong panahon na mihilak niya, nakikistorya sa Dios, unya nagpakita siya sa pagpaubos atubangan sa Dios. Unya nibalik si Isaias ug giingnan siya gi-extend sa Dios og 15 ka tuig ang iyang kinabuhi. Now, ang pangutana is, doon na ba'y kausaban sa activity sa Dios diri sa yuta? Ang tubag oo, doon ay kausaban. Pero ang another pangutana, sa plano sa Dios sa eternidad, doon ay ba'y kausaban? Ang tubag, walay kausaban. Kay daan ang giplano sa Dios nga usbon niya ang iyang lihok, nga unang lihok Act 1 nga doon ni Isaias si Hezekiah og ingnan nga tama na lang karon ang imong kinabuhi. Act 2 nga si Hezekiah mohilak ug magpaubos atubangan sa Dios. Ug Act 3 nga si Isaias manduan sa Dios nga ingnan si Hezekiah nga mo extend ang iyang kinabuhi sulod sa 15 anyos. So kanang Act 1, Act 2 ug Act 3 apil na siya sa plano sa Dios eternidad. Walay na usab sa plano sa Dios. So kana ang gitawag nato unchangeable nga pag-ordain sa Dios. Now notice nga kanang council, kanang word nga council, kanang word nga ordain, kanang mga words importante kini nga mga words. Nga kini nga mga words synonymous kini sa word nga decree. Ordination, no? Deliberation, plan, council ug decree usa lang kana ang gipasabot niya ng tanan, ug lain-lain nga terms pero usa lamang ang buot pasabot ni ng tanan. Busa kining mga terms angay nato nga hinumduman nga aduna lamang sila'y gyud sila'y similarity, aduna sila'y sa parehas nga definition or parehas ang ilang buot pasabot. Now, ang mong decree sa Dios mahitungod kini, ordination sa Dios mahitungod sa tanan nga panghitabo, whatsoever comes to pass, bisan unsa nga kahitabo. Pag ingon nato bisan unsa, walay exception ni ana. Gikan sa maayo ngadto sa dautan, gikan sa dagko ngadto ginagmay nga mga panghitabo nga ligid sa oras, tanan-tanan kana apil sa iyang decree. Otherwise,
kung dunay mga panghitabo nga dili apil sa decree sa Dios, makalit-kalitan ang Dios, uy, nganong nahitabo man nga wala man ni nako gihimo, nga ang Dios nakuratan, dili na siya Dios. Kay duna may nagpahinabo di ay nga dili siya. O kinsa man ang nagapahinabo, mas powerful pa di na kaysa Dios. Kay ang Dios gusto nga kaning event A mo iyang gusto unya na may ang instant event A mo ay nagakahitabo, event B man ang nagakahitabo. So kinsa man ni naghimo sa event B nagapahinabo ni ini, doon na pa di ay mas powerful pa sa Dios. Kay imbis kay event A ang iyang gusto nga mahitabo ug iyang gidecree, event B may nahitabo. So dili kana mo atong Dios. Ang atong Dios, ang event A ragyod. O wa na lain nga event nga iyang iga pahinabo. Kana lang gyud. Walay option A, option B, option C nga kung dili matuman ang option A, diri siya sa option B. O kung dili matuman ang option B, well, naay option C. Daghan nga option himuon ng Dios. No, dili ingana. Ang decree sa Dios usa lamang gyud ka decree nga mahitabo gayud ang iyang gidecree. So walay panghitabo diri sa yuta nga wala niya gidecree. So kini ang affirmation mahitungod sa Dios. O moadto kita sa mga bersikulo nga gi-cite sa Westminster Confession. Sa Ephesians chapter 1 verse 11, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Now, makita nimo nga sa verses 3 and 4, paingon sa verse 5, pod makita nimo nga ang Dios gipasalamatan ni Apostol Pablo tungod kay nagapamili na daan siya sa wala pamulungtad ang kalibutan. Nagapamili siya daan kanato. Og mo na context niini, og sa verse 11 mato niya, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. Now, ang kaning predestination, kaning pagpili ng daan kanato ngadto sa salvation, apil kana sa decree sa Dios. Decree kana about salvation. Doon ay daghan nga events sa kalibutan nga gidecree sa Dios. Ang paghimo sa kalibutan gidecree sa Dios. Ang pagkahulog sa tao sa sala gidecree sa Dios. Ang tanan nga panghitabo, no? Apil ang buhat ni Cain, batok ang Abil, batok sa iyang manghod, apil sa decree sa Dios. Apil sa decree sa Dios ang pagkatao ni Seth, apil sa decree sa Dios ang pagdaghan sa mga tao, no, mga kaliwat ni Cain, unya kaliwat sab ni Seth. Og kaliwat sa nahangtod nga niabot kang Noah. Apil na sa decree sa Dios. O tanan-tanan nga panghitabo gikan sa dagko nga mga panghitabo hangtod sa gagmay nga mga panghitabo, apil kana sa decree sa Dios. Kini ang decree sa Dios. Kani ang affirmation sa decree sa Dios. Positive decree kini. Og kini makit-an usab sa Hebrews chapter sa Romans chapter 11 verse 33, the depth, matod niya, the depth of the riches, both of the wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgments and His ways past finding out. So dili gyud nga angay nga i-deny kini nga kamatuoran nga dunay decree sa Dios, kay ang balaang kasulatang gyud gi-affirm
nga ang tanan nga pangitabo gidekree sa Dios o dinhi nga decree adunay wisdom ug adunay knowledge ang Dios. O dili nato pwede nga i-search o dili mahitabo nga searchable kini. Hangtod kanus magpabiling kani nga mystery, unsearchable nga mga paghukom ug ang iyang mga dalan sa Dios is dili kani nato basta-basta nga makaplagan. Sa Hebrews chapter 6 verse 17, wherein God willing more abundantly to show unto the ears of the immutability of his counsel, confined it by an oath. Wherein God willing more abundantly to show unto the ears of promise the immutability of his counsel, confirm it by an oath. So dunay immutability sa counsel, sa decree sa Dios. Sa gikaingon ko na kaganiha kanang word nga counsel synonymous kana sa word nga decree or plan or ordination. Now immutable, dili mo sab ang iyang counsel. Gi-confirm kana by an oath. Sa Romans chapter 9 verse 15, for he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Sa verse 18, therefore hath he mercy on whom he will have mercy, and whom he will he hardeneth. So dire, ipakita niya nga ang iyang paghatag sa iyang kaluoy, alang lang usab sa gusto niyang hatagan sa kaluoy. O kadtong iyang pagpatig-ahon ang kasing-kasing, iya usab nga patig-ahon. So dunay apil sa decree sa Dios ang doctrine of predestination. O apil sa decree sa Dios dinhi ang doctrine of reprobation. Ato kana nga hisgutan sa susunod nga mga panahon. Kining doctrine of election or doctrine of predestination o doctrine of reprobation. Pero diri apil kini sa kanatanan sila. Apil kana sa decree sa Dios. O wala naman kitay igong oras, kini ang atong sa pagkakaron igo na nga atong paghatag sa explanation about God's decree o kana atong igapadayon sa sunod nga panahon. O ang Dios magapanalangin sa iyang pulong o magapanalangin kaninyo nga tanan. Daghang salamat o ang Dios magapanalangin o magauban kanatong tanan.